The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. That's Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16 to 17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. Colossians 2:6 to 7 says, so that just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on His law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Psalm chapter 1, verses 1 to 6. Proverbs 27:1. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. James 4:14. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21. And he said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Psalm 39:4. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Jeremiah 23:28. He who has my word, let him speak my word faithfully. 1 Samuel 3:10. Speak, for your servant hears. Isaiah 55:9. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga kita mag-andam sa itong kaugalingon, gikinahanglan nga atong paglimpyo sa atong konsensya, atong kalag, aron kita maandam nga kung naatay mga sala pa nga gihambin, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gikinahanglan ang imong paggamit sa prinsipyo sa pasiguli. Rebound kini ang paagiha nga ikaw magasugid, magahingalan, kumpisal sa imong mga sala. Sala ba sa unahuna, sala sa dila, sala ba sa buhat. Okay? Ug alang kanimo higala, nga wala pa'y kalwasan, gihidapit ka, gamita ka na imong kabubuton sa paghimog desisyon, sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, aron ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam kita. Let us pray.
Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa mga kausapas sa imong pagdala kanamo dinhi dining among pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube ubos sa ministry, o nga kami nagapasalamat nga imo pa kaming gilugwayan ang among kinabuhi, ti mailhan nga ikaw na pay plano sa among kinabuhi. Dining adlaw Dios sa among pagtuon sa pulong nimo, hatagi kami kasibot pagkaklaro sa imong kamatuoran pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo. Tangtang nga mga babag nga niya sa mga nauna, ano kami makapunting lamang diya sa imong igatudlo kanamo ning adlaw kayong tanan among gipasalamatan tungod ug alang lamang sa mahal nga ngalan ni Kristo among manluluwas. Amen. Well, good morning or good afternoon kung unsa may oras ninyo diha sa inyong nahimutangan. Pasalamat kita unas tanan sa Dios sa iyang paglugway sa itong kinabuhi, o ganiya kita in good health. I hope you are. O aniya kita, we are alive with a clear mind, o we are still breathing. Gipabuhi pa kita sa Dios, kining tanan gumikan lamang sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, o sa iyang kortesiya, o labis tanan pinagi siyang grasya. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. So, atong ipadayon pagtuon sa grasya sa Dios, o niya magita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og God's 10 problem-solving devices for believers. So, gikinahanglan nga atong labason ang atong gihisgutan kagahapon nga gikinahanglan nga magpangutanan natin sa itong kaugalingon sa taon-taon na natong panag-uban ining atong Bible study through the YouTube. It's presume nga na kay nakatunan, okay? Og naa na usab kay na pasod diha sa imong right lobe of the mentality of your soul, o kana mauna na imong gamiton sa imong matagutlo nga pagkinabuhi ingon nga anak sa Dios. So anak ka na sa Dios, ug busa ang Dios dili gyud mosipyat sa pagsangkap ka kanimo sa tanan nimong gikinahanglan. Philippians 4:19, my God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Siya nang provide, maga-supply sa tanan natong panginahanglan. Apil na ning 10 problem-solving devices nga iyang gisangkap kanato. Kini ra ba? Kining maong 10 problem-solving devices, iya na ning gitagana kanatong mga magtutuo sa kanatong wapang tanan. Wa pa niya buhatang kalibutan, wa pa. In eternity past, iya na ning andam alang kanato. Now, tingali mo ingon na sa tinuod bagod na nanarapod na nimo lagi. It's a matter of choice. Kini anong kanunay gyud nato ning balik-balikon, subli-sublion kining prinsipyo. It's a matter of choice. Naara kanimo pagpili, mudawat ka ba nining atong gipangtunan o dili. You see, ana kay kagawasan, you have total freedom. See, the freedom of choice. But remember, with that freedom goes responsibility. Tanan nga imong paghimuong desisyon, ikaw o ikaw lamang ang manubag niya na. You are the only one answerable, responsible, and accountable. So, niining higayon na, let's presume nga na anay natinir nimo sa imong kalag o mauna ka na ang maghatag kanimo og giya. Remember, ang Proverbs 3, 5, and 6, unsay gisulti. I hope na sag-o na po na nimo, og nasilsil na po na nimo. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Na, siya na'y magaon sa giya kanimo sa imong pagalaktan niining walog sa mga luha. Dili ni atong puloy-anan, this is temporary ra.
naglambay lang tani ini. And life is just a passage of time. Remember that? That is a principle. Life is just a passage of time. Niya kita karon dinhi ug mawanata. You see? Here we are today, tomorrow we are gone. See? Kaya kini nga itong kinabuhi, muralaga unsa. Gabi tayo, gamayng lanot, mahimo nagputlo na sa Dios anytime He wants, He wishes, according to His perfect timing. Kung ang iyang timetable alang nimo, then, wa ka na unsa, balibad, time sa, dili na mahimo. Wa na time sa. Ang unsa to itong barugan nga prinsipyo, God's timing is perfect. So, mo na nga kining time, panahon, ato laging lukaton. You see? Atong paliton. Unsaon? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Kini atong gihimo karon. We are redeeming the time because unsa na bersikulo niya na. We are redeeming the time because the days are unsa? Evil. Dautan. Ni atas dautang panahon. Ni atas teritoryo ni Satanas. Ug kung wa kay hinagiban, wa kay taming, wa kay pangandam sa imong kaugalingon, then you are a what? A sure casualty in the angelic conflict or espirituhanong away tali sa puwersa sa Diyos o sa puwersa ni Satanas. Na atas taliwa, papiliun ta. We are in between. Choose. Pili. Na kay kagawasan. Apan dili pod mang unsa. Di po God does not coerce you. Dili siya mamugos. Naran nimo, mudawat maka o dili. You see? So mao na, kung balikon nga, by this time let us hope. Ato lang gilauman nga, nanay natigom diya sa imong kalag nga mga pulong sa Dios. Sukad niya to kape na kita sa usa ka tuig. We started ning atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelical Ministry nga nagsugod tag mga Hulyo around that. Okay? I'm not so precise but yan ang mga panahon na. Mga July of last year nagsugod tanini. By that time adlaw kitang nagtuon. Okay? Murag nahimutang ganing series niya itong pagtuon. Yes. Apan every now and then nata isingit din yung mga basic doctrine aron sa ingon niya na mahimong labas gyud sa imong una ingon nga Kristohanon. Bisan tuod og dili pagka Kristohanon, you are just an unbeliever and you are listening to this Bible study through the YouTube, then let us hope and pray nga napog kay mapupo nga ingnon ta kasayuran aron mao ni kini magagiya kanimo that will lead you to salvation sa imong kalag. You see? Salvation is through our Lord Jesus Christ lamang. Only through faith alone in Christ alone. Dili sa imong mga buhat. Kaya ang buhat mo sunod rakon imo ng tinuon ng imong gidawat sa Kristo, imong manluluwas. Ayaw pakadaki imong buhat. Kaya namang giuban nga ilang pagtuo nga pinagi silang maayong buhat, maunay makapa adto nila sa langit. Sayop. Kinasayop pa na. Tuis man na ba? Dili naman nawa naman na gikas pulong sa Dios. Dili ang imong mga binuhatan. O sige, sulti sa Episo 2:8-9. Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith. Pinagis pagtuo. The salvation is not of yourselves. It's a gift of God. God sa Dios. Not of works. Underline that. Badli siya ginos ubos. Not of works, dili sa mga binuhatan, lest anyone should boast. Nga magpahambog siya nga, ako rin may langit, kaya ako may nagabuhat ining maayo, kamo dili. You see? Sayo. Kanagi ka na sa kanang cosmic evangelism. Mo ni cosmic evangelism. Kanabang work salvation.
Okay, na di sa tamang suod niya na kay that's a separate doctrine napan. Mao lagi ni nga atong giingon nimo nga gikinahanglan nimo ikaw nga dili pa luwas og nagpaminaw kanini, nagsunod-sunod kanini. Let us hope and pray. Nagampo kami nga ikaw malamdagan ka kanang magiyahan ka sa Espiritu Santo kay siya ra ba ang magtutudlos ka maturan dili kining imong nadungog karon nga yaw-yaw dinhi dili instrumento ra siya. He is just a mouthpiece, galamiton ra siya. Wa siya angay kapasigarbo nga siya mao kanamo kadto, wala. We ought to be humble. Magpaubos kita sa otoridad sa Dios, the supreme authority nga mo ang Dios. Pinagi siyang pulong nga ato kining hisgutan aron kini masabwag o masangyaw ngadto sa uban nga nagapangita sa kamatuoran. Og mao nga atong gipanginaut nga ikaw dili magtutuo malamdagan niining atong paghisgutan. Okay? So alang kanimo na karon magtutuo, fellow believer, mao kini ang mga butang nga gi-address sa Dios kanimo. Nga kining napuo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran nga iyang gihatag sa Dios kanato. Kini giandam na niya, gitagana na niya sa kaniadtong wala pang tanan in eternity past. Again, nara na nimo mutuo ka pa niya na. Okay. Padayon kita. So karon lagi it's presume nga taon-taon na kang nagauban ning atong Bible study. Atong pangutanon ang tagsa-tagsa kanato. Or ask yourself now, is Bible doctrine real to you? Now? Is the Lord Jesus Christ real to you now? Are you truly occupied with Christ now? Are you now living your life in the light of eternity? Do you now live as if today is your last? Do you now trust in the Lord with all your heart? Suma sa Proverbio 3:5-6. Mao kini mga pangutana nga angay natong tubagon. Nga napupoy tulo ka mga ingnunta. Nainumdum ka ba sa tulo ka wills of God? The three wills of God. Unsa man tong tulo. Okay? Ang una niini, viewpoint will of God. Viewpoint. Sa labot ni pangunahuna. Sunod, operational will of God. O ang ikatulo, geographical will of God. Balik ta. Kini ang giinganlan og operation VOG. Una, operation viewpoint will of God. Kining viewpoint will of God. Correction. Ang viewpoint will of God, this answers the question, where did you or what did you think on this particular day? Okay, tingali karon pitsaha. Where or what did you think on this particular date? So that answers the question, what did you think? Sunod, operational viewpoint will of God answers the question, what did you do in this particular date? What did you do in this particular date? Unsay imong gibuhat? Okay? Operational. Og ang geographical will of God. That answers the question, where does God want me to be? Okay? So, balik ko na ko, viewpoint, labot sa nauna. Unsay buot sa Diyos imong naon. Okay? O ang sunod, operational will of God. Unsay buot sa Diyos imong buhaton. O ang ikatulo,
asa dapit ang buot sa Dios nga atua ka. Where does God want you to be? So mao ni ang tulo ka kanang will of God nga angay nimong timan-an usab. So katong mga pangutana nga atong gipangutana nga ubay-ubay man to, well, maybe mga unom to nga pangutana. By the way, once you can answer positively niyan tong mga pangutana nga atong gihisgutan, you are now in this stage of spiritual maturity. Nana ka. Congratulations, nakaambot ka na. Yan ang imong ang. And you are now starting to glorify God. Did you hear me right? Naghanam-anam ka na pag himaya sa Diyos. Maybe you are not aware of that. Or nobody is aware. Unless na klaro na yun mo, na tinuod na yun mo ang pulong sa Diyos diya sa imong kalang. Kasi mo, lagi nang gipangutan na nga, is Bible doctrine real to you now? See? Okay. So therefore, you are now living in the life beyond gnosis. Dili na gnosis. Dili na academic knowledge, kundi unsa? Epignosis. Over and above knowledge. That is wisdom. Wisdom. Mo na maguwang sa knowledge. And you are now, paminaw, you are now an invisible hero. Now, okay. Ato ragod gihapong hisgutan kini. I know nga na pag-iuban ninyo murag mahadlo kung maghisgot og kamatayon bitaw. The doctrine of death. Let's talk about this doctrine. Okay. Ato isingit ng kini. Death, ang kamatayon, by the way, is part of life. Gusto? Madawat ka ba niya na? Death is part of life. But actually, death is just the entrance. Mao lang ni ang pagsud nimo sa eternal life. Alang nimo, believer. Alang kanimo isig ka magtotoo. Dili kini, this is not applicable to an unbeliever. O labot. Di ni siya maka-experience din Unsa gisulti ni Pablo diya sa Filipos 1:21, for to me to live is Christ, to die is unsa? Profit. Ganansya. To die is gain. Hinumdumi ang pulong sa Dios. Mao ang huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Kasabo naka-hinumdum ka ba niya na? 1 Corinthians 2:16. This is the mind of Christ. Now, if you're living the unique spiritual life now, then you are living the life beyond gnosis. And you are now an invisible hero. Di palang dugay kung gingon ni mo na. Hence, ikaw nga magtotoo nga naay doktrina diha sa imong kalag, ana ka na advantage in your spiritual life. Now, ang kamatayon sa usa ka magtotoo, dying for a believer, is the desert. Sa Binisayag, desert. D-E-S-S-E-R-T. Well, sa akong naibawan, murag kinig siragana. Di ba? I hope mudawat ka na. Dying for a believer is the desert, siragana in life. But this dying is what is called dying grace. Kaduha mga klaseng kamatayon sa kamagtotoo. Dying grace, ugang unsa? Sin unto death. Okay? Nagkamatayon na sa karnal, reversionista nga magtotoo. Apan nagkamatayon sa spiritual nga magtotoo, mo na dying grace. Now, after a believer has eaten, as analogy, marala ni kanang sambingay o pagtandi lang ni, analogy. Again, after a believer has eaten the 8-course meal, kining 8-course meal, kini mura ni o kaamgid analogous to the 8 gates sa divine dinosphere. Kay 8 man ka gate sa divine dinosphere. Then, the dessert comes, which is dying grace. Sabot ka? Sabta kini, fellow believer. Remember,
all of life is decision making. Di ba? Ang atong pagkinabuhi, tibuok na atong pagkinabuhi, decision making. Puhi mo kag decision. We make a lot of decisions in life, either good or bad. Usto? Apan ang usa ka magtutuo is mandated, gimanduan to make the right decisions. Unsaon? Make that decision. Be sure you do that decision from the position of strength, the divine sphere. Nakasasod sa imong operational divine sphere, nakasa imong unsa, imong royal palace kung mohimo kag desisyon. Kay sigurado ginang tukma, husto, maayo nga desisyon. So, remember God's plan is classified into life, akong balik ko na, ang plano sa Diyos, God's plan, is classified into 3 stages. Phase 1, Phase 2, Phase 3. Phase 1, salvation. This is a life beyond gnosis. Mao kini ang plano sa Diyos, mo ni life beyond gnosis to physical death, life beyond dreams. Okay? Ang una, life beyond gnosis. Ang imong physical death, life beyond dreams. Okay, phase 1, salvation. Phase 2, from spiritual maturity to physical death, life beyond gnosis, mo ka ng phase 2. Ang phase 3, eternity. Nga tuwa nakauban sa Diyos. Okay? Ephesians 3:19 says, "And to know the love of Christ, which passeth knowledge, that ye might be filled with all the fullness of God." Now, diha sa Kristohanong kinabuhi o in the Christian life, ang issue nga ato kanunay giatubang mao nga atong volition. Basta? Nagatubang kita sa atong kabubuton all the time. Always. We can either use the negative pole or positive pole of our volition. Now, we can either want to become a winner or a loser in life. You know, it's understandable. But let's not forget the principle. Dili na to angay kalimtan kining prinsipyo. God's sovereign will coexists with man's volition. Okay? Mo coexist ka na. Mag-uban ka na. God's sovereign will coexist with man's volition. O, di man ini, get this. God wishes man's volition to be positive to God and His Word, but God does not force man to be positive. Sabta ko na. Dili makapugos ang Diyos. He cannot coerce. So again, God wishes man's volition to be positive to God and His Word, but God does not force man to be positive. Man has complete freedom lagi, either to be positive or negative. Thus, man is a product of his decision. Now, ang kalampusan sa usa ka tawo, nagaagad lamang sa iyang kabubuton. Now, in the computer, okay, adto tag computer, hisgo tagamay. Naiginganlan o RAM, ROM, read-only memory. Mo na BIOS. O niya, gawas na ng RAM na ay PROM, PROM. Kining PROM, bot pa sa bot ni programmable read-only memory. Okay? Now, kining PROM, kini muragi ato ning tandi kaamgid nining musunod, election and predestination. O kining election o predestination alang lang nimo magtotoo. This is only for believers. Okay? Now, inumduman usab nato katong 3 R's: reception, retention, recall. Ang reception mao ang giingon sa English perception of Bible doctrine. Pagtuon, pagsabot.
Okay? Pagkaton. Unya, ang ikaduha, retention, mao kini ang metabolization sa Bible doctrine. Aron ma-retain, aron puyo na diha. Okay? Unya, ang ikatulo is recall. Recall pag hinumdum, to apply the doctrine. Now, when we call a believer a loser, paminaw, sa diha nga motawag tag usa ka magtotoo nga siya loser o pildiro, it doesn't mean he loses his salvation, ha? Di ba nina? That doesn't mean kung maingot ay loser believer na siya. What na magpasabot nga naunsa, natangtang iyang kaluwasan, dili. But he's only not making use of God's divine assets. Thus, he is a loser. See? Mo man niya pahimusli. Ang mga spiritual assets, mga kasangkapan, mga kaayuhan, mga benefits, assets nga gihatag sa Dios kaniya. Mo man niya pahimusli. Kaya negatibo man lagi. Now, when it comes to his spiritual life, okay, musibog ta gamay. Kung bahin na gani sa iyang espiritu, anong pagkinabuhi? Balik na buntas pag tuki nining bahin sa kamatayon. Physical death, I mean. Okay? We have said that God's plan is categorized into three phases. Salvation, then believer in time, believer in eternity. Okay? Now, diha sa phase 2. Atong tutukan kining phase 2. Ano sa itong phase 2? Believer in time. In phase 2, sa diha nga usa ka magtotoo, makakabot na sa iyang goal o iyang tumo nga spiritual maturity, siya mahimo ng invisible hero. He becomes an invisible hero, kanang mananaog na siya nga magtotoo, tungod kay iya mang gipahimuslan paggamit ang mga divine assets pinagi sa iyang paggamit sa iyang positibo nga bahin sa iyang kabubuton. Nagasabot ba to? Kung balikon, dinhi sa phase 2, ikaduhang bahin sa plano sa Dios, sa diha nga unsa ka magtotoo makakabot na spiritual maturity, siya mahimo na nga invisible hero, winner believer, tungod kay iya magipahimuslan o sa paggamit ang mga Diyos nun nga mga kasangkapan, divine assets, pinagis paggamit siyang positibo nga bahin siyang kabubuton. A believer's time to go home, ang pasabot, physical death. Kini is a matter of God's perfect decision. God's sovereign decision based on His integrity. Unsa man ang integrity sa Dios, composed of 3 plus R, perfect righteousness, perfect justice, perfect love. Kining tulo mo kini nagakompose, nagalangkob sa iyang integrity. Ayaw na kalimti, ha? Tulo. Perfect righteousness, perfect justice, perfect love. That composes God's integrity. Now, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Mutuman ang hustisya. So what should the believer do? Unsa may ang buhaton sa magtutuo before God takes him home? Sa di pa siya kuhaon gikan ning kalibutan. Tubag, prepare himself by utilizing God's opportunity. Na, mao kana. Pangandam siyang kaugalingon. Pinagi siyang paggamit sa mga kahigayunan, opportunity nga gitanyag sa Dios kaniya. Oh, by the way, mangutan na rin ko nimo. What's the best part in the meal? So may kinanindutang bahin sa samtang ikaw nagatangka sa mong lamisa. What's the best part in the meal? Tubang, unsa? Dessert. Di ba? Kining dessert, paminaw. Kining dessert nga itong gisugutan. This is analogous to dying grace. Again, no one knows when God takes any person from this world. Gusto? Only God knows. Ang Diyos lamang ang nasayod.
When a believer dies physically, mamatay siya diha sa iyang lawas. Ang plano sa Dios niya nga magtotoo na human. And that very time is perfect. Kanabang iyang pagkuha sa Dios niya, that is a perfect time sa Dios. Why? Again, the principle says, because God's timing is perfect. Now, if a believer has been fulfilling sa plano sa Dios diha sa phase 2, then physical death for that believer is the most beautiful experience. Kaya nga no, unsang matang sa kamatayon ang iyang masinati, dying grace o synod of death? Of course, dying grace. Okay? He approaches death with eagerness. Magahinam-hinam siya because he is a winner believer. Nadungog ba ni mo na? If you are a winner believer, kung kuhaon na ka sa Diyos, that's the most beautiful experience. Kaya mo ka nahigigan lang dying grace. Kina nindutan. Now, but a fragmented believer, okay, ang opposite, approaches death with no eagerness. Wag siya paghinam-hinam. Wag siya gugma nga mamatay. Wag siya gana. The physical death of a church-age believer depends on the integrity and sovereignty of God. A winner believer is not afraid of physical death. Wow. In fact, naghinam-hinam na lagi siya. The physical death is part of the same package of God's plan. Do you understand that? Death and living, maminaw, death and living is part of the same package of God's plan. Ang usa ka karnal nga magtotoo, mao na mahadlok kamatayon. A spiritual believer is eagerly looking forward to come face to face with God. Tiya mo nang naong sa naong kanauban sa Dios. Ang panahon sa usa ka magtotoo, panahon kanang let's atong isultin in English kay murag maglisod tas Bisaya. A believer's time, manner and place of his death is determined only by the perfect sovereignty of God. Ang Dios ra, ang iyang pagkalabawng makagagahom ra, mao ay magadeterminar sa kamatayon so sa kamagtotoo sa panahon, ang takn siyang kamatayon, ang paagi siyang kamatayon, unsang kamatayuna, o ang dapit sa iyang pagkamatay. Ang tanan nga mga magtotoo nga nangamatay, of course, they have come face to face with God. Like in the case of my better half. My better half, my wife, went home to be with the Lord more than a year ago. So, siya apil na nini nga itong gisgutan. Kaya ang tanang mga magtotoo nga nangamatay, miatubang sa Dios naong sa naong. Okay? O, ano sa ba ito gisulti sa Filipos 3:20? Abrihin mong Biblia. Filipos 3:20 nagaingon, ang tanang mga magtotoo, tanan, o exemption, okay? Tanang mga magtotoo, mga lungsuranon sa langit, mga tagalangit. Philippians 3:20. We believers, kung ikaw magtotoo karon nagpaminaw ning atong gisgutan dinhi, ikaw citizen of heaven ka na. O ang imong passport ngadto sa imong dapit nga permanente dito sa langit, eternal home, imong passport nga makadangat ka, mao ang unsa imongan tuan na nasuwat na sa Lamb's Book of Life, because that is unsa ilahanan nga ikaw kalifikado na puyo didto sa eternidad uban sa Dios, uban sa atong isig ka magtotoo.
magkitaay ta dito. We are going to have a grand reunion. Did you hear me right? There is a grand reunion sa tanang mga magtutos. Tibuok kalibutan. Tibuok. Okay? Now, tingali, nimo, alang ka nimo, either ang rapture o ang physical nga kamatayan mo abot. Either of these two. You either experience this. Nga kung mahitabo ang rapture karon, pagsakgaw, di ka na moagi og physical death. Right? So, ang wapayabot sa rapture, mo to'y mo experience of physical death. You see? So, akong balikon, all believers who die will come face to face with God. Death of a believer is based on God's decision. Mo'y basihan lang ang iyang decision. God never makes mistakes. Timan ina. He is perfect. He is perfectly fair. Usa ka nas mga kinaiya sa Dios. Makiangayon, hingpit ang iyang pagkamakiangayon. His perfect justice. Okay? And He never makes mistakes. Now, there are people nga mamatay in the midst of a good health. Diba? Na ay mga tao nga mamatay taliwa sa ilang mayong panglawas. Okay? Nabito matingag, uy, namatay ko. Ano nga mayong mantuglawas? Mga ko magdahom. You see, kanang yung pagdahom. Mga tinawanon ng hapon. You see? Now, okay, there are people who die in the midst of a good health, and there are also those who are in the midst of poor health. Okay? It is God's perfect decision to take him home. Kanang him, believer, magtotoo. It is God's perfect decision to take him home. God perfectly knows all the facts. Ayaw na kalimti. Naibaw ang Diyos sa tanan. Sa man mo pag analyze ana, tanan man ibawan niya. Get this. We can never question a believer's death, because if we do that, that is blasphemy. Pasipala ka na sa Diyos. Ano sa'yo pasipala? Imo bang gidaot? You see? We cannot do that. You see? Akong balikon, we can never question a believer's death. Because if we do that, that's blasphemy. That means you question God in His omniscience and integrity. Mao ba? Dying is part of the plan of God. Di man nina. Since death is God's perfect decision, there is no reason to be afraid of it. Nadungog mo na. 1 Corinthians 15:55 and 57. O death, where is your sting? Ha namang imong la ugon sana. You see? Timan ini, get this. Ang kamatayon sa usa ka magtotoo dili og dili aksidente. Never. Death of every believer is God's victory. Did you know that? Now, once a believer dies, that means he gains the profit. That's victory. This victory is God's. Iyahan sa Dios kining kadaugan. And it has been given by God's grace, regardless if the believer is a winner or a loser. While we are still on earth, samtang niya pataning kalibutan na, kitang mga magtotoo are going to be tested. Kita pagasulayan. God tests our faith. Okay? Iyang testingan, iyang suwayan, asa kutob ang atong pagtuog pagsalig kaniya. God test. Sumobot gani ng mga inana og testingan gud ta, natural, mo angal ka o kay doktrina. Musinta ka. O bitaw na. O kay doktrina, mao lang itong favorite cliche, popular cliche nga. Why did God let this happen to me? Ana, you're just displaying your ignorance.
Timan ni ng prinsipyo. Ignorance of the law excuses no one. Di ba? General parlance man na statement. Ignorance of the law of the land, ang but pasabot. Ignorance of the law excuses no one. Alang kanimo magtotoo paminaw. Ignorance of Bible doctrine, ignorance of Bible truth, ignorance of God's word excuses no believer. Na. Mo nagingon sa kong amigo nga usapan na. Sao man na, mo man na yung prinsipyo gikan sa Dios. Matuis ba nimo na? Okay? Why exempted? Nobody's excuse. No na. Ignorance of God's word excuses no believer. It is a must. Kaya mo magkana ang Yahweh. Nga ikaw magkinabuhing madinaugon nining kalibutan na o dito na sa eternidad. Na mo ning mga punto nga kanunay na itong gisilsil diyan sa imong alimpatakan, fellow believer. Hangtod mahimo ginang part and parcel sa imong kinabuhi. Hindi ka magmahay kung imong gamiton ang pulong sa Dios. Kamatuuran ka na nga ang Dios dili gyud mamakak. Di na siya Diyos kung mamakak siya. Ay kung imong, ang tinuod God, kung imong isalikway ang iyang kamaturan, imong isalikway ang unsay gi tanyaw ihatag sa Diyos kanimo. Okay? Kung imong isalikway, imong gihimo ang Diyos nga bakakon. You see? Unsa man. Ang saad, unang saad sa Diyos sa tanang tao, unsa? Ang sayang saan? Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw, unsa? Maluwas. Iya man ang saad. Kasabot ka, saad na sa Dios. O kung mo saad ang Dios, huwag pagkasipyat na. Dili mapakyas. Kay hingpit siya. Tumanon yun na niya. Mao ni reflective of His perfect character. Unsa iyang isulti, tinuod gyud. What He says is true. And mao kanang God keeps His word. Mutuman gid siya. Mao kanang una, alang sa tanang tao. Ug alang sa mga magtutuo na pod, mao nay sunod na pod nga mando sa Dios nga grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow in grace. Unsaon? Tuon iyang pulong sa Dios. Pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw on a daily basis. Kaya nga naman, tungod kay kita po mag-atubang mga suliran on a daily basis. You see, nga kung kita makabsa na sa itong galamiton sa atubang o mga suliran, then you are a product of your decision po. Pildi ka. Can you afford to be a loser? Ano mo ni? Ang atong gisgutan. Ana, again, it's a matter of choice. Ato ni ipadanog ma. Dagan tatag paghisgutan. So, ayaw kalimot. Subaya, sunda kining atong series nga Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining maong ministry grasya sa Dios nga gisangkap kanatong mga magtutuo. Anaara kanatong mupahimos o you just forget it. But remember, this is part of a preparation before we get to our home sweet home. Nga maong atong pakiguban na sa Dios dito sa eternidad. Kung balikon nga kinatong kinabuhi din ni lumalabay lang. Mura lang tagaan sa lakbay o muragod taog ka ng turista ingnon ta. Mura lang tayong labay din Okay? So mao na anaara kanimo, this is a challenge to all believers o paglamdag usab niya itong wala pa'y kaluwasan. Magampot na.
Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong dugang kamaturan nga imong pasabot ka namo ning adlaw. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Dasiga pa kami o Dios, hagita pa kami o Dios sa pagpadayon gayon sa among spiritual momentum, pagpatubo sa among kalag, pagpakaon niini on a daily basis. Dili na kami magalingi-lingi pa, among tutukan ng among tumong nga among tang makabot pinagi sa among pagpaubos diha sa imong otoridad. Supreme authority ikaw o Dios, ug busa lamdagi kami ug sa among pagbuwag karong adlaw iiway ug ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik dinining dapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among gipasalamatan tungod og alang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.